Usong nasakmit sa kapulisan ang 1,040,000 pesos nga kantidad sa smuggled nga sigarilyo ug nasikop ang usa ka suspect sa duha ka managlaing operasyon nga gipahigayon sa Misamis Oriental ug Lanao del Norte niadtong Huwebes sa Nobyembre 20, 2025. Pasado alas 4 sa hapon, nagpahigayon o PNP Joint Operation batok sa giingong mga smuggled nga sigarilyo sa Barangay Cogon, Gitagum, Misamis Oriental. Subay sa report gikan ni alias Ilay, residente sa naisgutang lugar. Matod ni Ilay nga adunay tricab nga gimaneho ni alias Sam kilid sa iyang sari-sari store nga gibiyaan niadtong Nobyembre 15 pa tungod sa problema sa makina. Isusi ni Ilay ang tricab nga nagpabilin kini nga gibiyaan sukad nga naggiparking sa driver ang iyang tricab. Sa iyang pagsusi, iyang nasuta ang 5 kakahon nga dunay sulod nga gituuhang smuggled nga sigarilyo. Gireport dayon niya kini sa mga otoridad. Hinunday nga nagpahigayon sila og operation ug na-recover ang 250 reams sa smuggled nga sigarilyo nga nagkantidad og 200,000 pesos. Samtang alas 9 sa gabi sa susamang adlaw, nagpahigayon og mobile patrol operation ang mga personahe sa Sultan Naga de Maporo PNP sa Barangay Sultan Naga de Maporo, Lanao del Norte, nunod sa taho sa mga smuggled nga sigarilyo ang giingong gihatod daplin sa dagat sa gagmay mga sakyanan gikan sa kasigbit nga mga probinsya. Atol sa operasyon, diskubrihan sa mga personahe ang 21 kakahon sa nagkadaihang smuggled nga sigarilyo. Ang mga sakyanan o guban pang mga individual nga nalambigit nakahimo sa pagkaligiw. Sa wala pa mabot ang kapulisan, apan nadakpan ang usa ka alias Duldul, 32 anyos, residente sa Maong Dapit. Nasakmit gikan kaniya ang giban-abanaang market value na 840,000 pesos nga smuggled nga sigarilyo. Express